National Bureau of Investigation NBI 7 mipasaka na og kaso batok sa pipila ka mga opisyal og gawani sa PhilHealth 7 og sa usa ka pribadong tambalanan. Kini may kanabutan sa usa ka kaso sa PhilHealth sa COVID-19 benefits, irregularities og mga anomalya. Ani doy live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, upat ka mga opisyal ug kawani sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Subo ang gibasakaan og kaso sa NBI 7 sa kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug malversation of public funds. Ang susamang kaso ang uglain pang tulo ka mga admin case ang gipasaka usab ngadto sa 8 ka mga opisyal ug kawani sa PhilHealth 7. 16 ka mga kopya sa bagang dokumento ang gisumite sa mga opisyal sa NBI 7 ngadto sa buhatan sa Ombudsman ganihang buntag aron mapasaka ang kaso kalabot sa PhilHealth COVID-19 benefits irregularities. Mato ni Attorney Rinan Oliva, NBI 7 Director, nga ang maong kaso naglambigit sa usa pa lang ka pasyente kinsa adunay stage 4 cancer nadala kini sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Subo nitong Mayo 14 ug namatay pagka Mayo 16 tungod sa acute respiratory failure. Apan ang tambalanan ni claim og severe pneumonia COVID-19 ug ingon nakakuha og kantidad nga 333,519 pesos. Imbis nga sa gingong ordinary pneumonia package lang nga 32,000 pesos. Matod sa NBI nga sa nakuhang record sa duha ka rapid test ug sa usa ka RT-PCR test, puros negatibo sa COVID-19 ang pasyente. Laing nakitang irregularidad sa NBI 7 mao nga wa malakip ang resulta sa RT-PCR test sa mga dokumento nga gisumite sa tambalanan ngadto sa PhilHealth apan gingong naaprubahan ang claim. We were surprised that the claim was approved without the said document. When in fact there are, as seen a while ago, there are actions which could be taken by the adjudicators or the medical reviewers, such as denying the claim, returning the claim to the hospital so that additional documents can be attached. This is a clear example of upcasing. The hospital requests payment for a higher case when in fact the patient died under pneumonia, not because of COVID. What aggravated the situation was that there was a post-audit made by PhilHealth, and in that post-audit, they gave findings that everything is regular. There was no, in essence, there was no problem with the claim. Dugang sa NBI 7 nga lakip silang gisusi ang medikal nga aspeto sa kaso. Never was it mentioned in the medical records that the patient was managed with COVID, especially when I saw the RT-PCR test that it was negative. Mato ni Director Oliva nga una lang kini sa pipila pa unya ka mga kaso nga ilang ipasaka. Sa ilang bahin, ang mga opisyal sa PhilHealth Central Visayas miingon nga sa pagsugod pa lang sa investigasyon, nakigalayo na sila sa NBI pinaagi sa paghatag sa gikinahanglan nga mga dokumento. Apan sa gipagawas nga official statement sa PhilHealth, gibutyag niini nga nadismaya lang sila sa gihimo sa NBI 7 nga virtual trial by publicity nga nakaduhig sa integridad ug reputasyon sa ilang opisina. Bob, sagad sa gisubay sa NBI 7 kadtong mga claim sa COVID-19 benefits nga nahitabo nitong taas ang kaso sa COVID-19 sa Central Visayas. Sa pagkakaroon dulan na sa usa ka gatos ka mga kaso lukop rehiyon ang ilang gisusi. Bob? Fem, clarification lang. Na-claim na, consummated na, asa paingon ang 333,000 pesos nga na-claim ining maong pasyente nga confine ining maong ospital. Ingadlan na to sa ka-religious hospital. Asa pa ingon? Tuwa sa hospital o gibahin-bahin ining mga tawana? Yes, Feb. Bob, matod sa NBI 7 nga niadtong July kini gi-claim and then nakuha kini niadtong Agosto. Karong Agosto pa lang ngadto sa tambalanan ug matod pamanggani ang maong
kung tagtungod sa pasyente nakahibalo lang nga COVID ang ilahang pasyente kung nakakuha sila claims ngadto sa PhilHealth kalabot sa COVID benefits sa dihang gitagaan sila og 18,000 kay matud pa man sobra kini sa ilahang COVID benefit claims. So kanang So ato 300 sa tambalanan, Bob. kanang 333,000 tuwa na tanan sa tambalanan. Yes, Bob. Tuatanan sa ang 333,000 kapin tuatanan sa tambalanan. O sabay Matod sa kalambigitan ning NBI7. maong madre. O sabay posisyon niya ning maong ospital. Usa siya sa dako-dako sa Finance Department, Bob. Why statement ang ospital kabahin ini? Sa pagkakaroon, Bob, wala pa'y gipagawas ng opisyal nga statement ang maong tambalanan, Bob. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report.